I recall sa dihang dito pa ko sa monastery, our founder and superior will always remind us about our identity. Ningon siya, in whatever you do, don't forget your identity. Bisag unsay imong buhaton, bisag unsay imong ipamulong, ayaw kalimti ang imong pagkatao and remain in your identity. Maigso ko na ni Kristo, I recall one time when I was a newly ordained priest, bago pa ko nga pari. O one time, miingon akong superior nga ipadala ko sa Canada, sa Kamloops, Canada. Kaya aduna kami house. Ug tuon ini kinahanglan, maadto ko sa embassy, apply og visa para sa mission nga visa. Ug so wala pa ko moadto sa embassy, ikuha kog NVI clearance. Ug pag adto nako sa NVI clearance, nadugay-dugay og release ang akong NVI. Why? Kay aduna ko'y kaapelyado nga given kan nga adunay kaso. So gi-clear una kini ang akong identity, gi-clear una ang akong pagkatao, usa gigawas ang akong NVI clearance. Usa dihang nag-apply nako sa visa, dito nako gi-interview ko og maayo. Gisukit-sukit ang akong kagikan, gisukit-sukit ang akong pagkatao, gisukit-sukit ang akong pagkapari. Imausab ang membro, kung pila na ko katuig ang membro sa among community, kinsay akong atuan dito sa Canada, ug uban pang daghang pangutana. Kay parte man kani sa ilang clearance, kung tinuod, magyod, nga ikaw, moadto lang dito for mission or something. And you know, my dear friends, this is our question for today. Do you know your identity? Nahibalo ka ba sa imong pagkatao? Who are you in front of God, and who are you in front of the people of God? Mga igsoon ka ni Kristo, you know, identity is important part of a person. Ang pagkatao sa usa ka tao, importante kaayo. Importante nga aduna kita'y pangalan. Importante usab nga nahibalo kita ang ila sa atong mga lawas o birthmark. Importante usab ang atong mga alias o mga dangga. Ang atong hitsura. Ang atong naabot nga titulo. Ang atong thumb marks o perma. Ang atong panamit. The way we talk. Ang atong baruganan. Ang atong kultura, iyo mausab ang atong relihiyon o uban pa kay kining mga butang nga kabahin sa gitawag nato og identity, kabahin sa gitawag nato og pagkatao sa usa ka tawo. Umaigso ko ni Kristo, si Jesus isip usa ka tawo, tinuod nga tawo, sama usab ka nato. Aduna usab siya'y kaugalingon nga identity. Aduna usab siya'y kaugalingon nga pagkatao. Sa Ebanghelyo, atong nahibawan ug atong nadunggan. Kining gitawag nga sa Jesus, taga Galilea. Iyo usab gitawag siya nga Nazaret nun. Kining gitawag kini si Jesus, anak sa usa ka panday nga si San Jose. Iyo mausab, anak usab sa balaan nga Berhing Maria. Kung ato pang subayon sa iyang gitawag og genealogy, sa iyang kagikan, si Jesus na tao dito sa Bethlehem. Usa sa Kahudiyo, iyo mausab ang uban, mingon usab nga siya usa ka propeta. Ug maigso ko ni Kristo sa atong ebanghelyo karon, atong nadunggan ang usa ka importanteng titulo ni Jesus nga gitawag kung unsa og kinsa siya. Matud pa, si Jesus, anak ni David.
ug kini nga titulo nagasaysay may tungod sa iyang kagikan, may tungod sa iyang gamot iyong mausab. Kining tituluha nagapamatuod nga si Jesus tinuod gayud nga tao iyong mausab, tinuod nga Dios. Apan tuod niini adunay pangutana matoy pa sa ebanghelyo. Unsaon man pag-ingon nga siya kaliwat ni David, nga si Haring David mismo mitawag man og Ginoo in reference to Jesus as a Son of God. Mga igsuko ni Kristo, kining duha ka pagtulunan o duha ka titulon Jesus, ang anak ni David, ang kaliwat ni David, ingon man ang anak sa buhi nga Dios. Nagatudlo kanato sa atong pagtulunan nga Katoliko nga si Jesus ang pulong nga nagpakatao, si Jesus nagauban kanato, nagpuyo sama kanato, except gawas sa sala. Umayso ko ni Kristo para kanato kining mga tituluha, kining pangan ni Jesus isip kaliwat og anak ni David ug anak sa Dios, nagtudlo ug nagsaysay kanato sa tinuod natong pagkatao, sa tinuod natong bukasyon og pagka-Kristyanos. And what is that? That we are indeed the adopted sons and daughters of God. Ang atong identity, ang atong pagkatao, di lamang tao. Kita mga anak sa Diyos. And this is the identity that we have received when we were baptized. We become adopted children of God through Jesus Christ. Usahay manggod, we are too much focused in building our name, in building our career, to the point we lose our true identity. Ilabi na, ug taas ang atong naabot, ilabi na, kung aduna nay sumpay ang atong mga pangalan, mga PhD, mga MA, STD, ug uban pang sumpay sa atong mga pangalan. Usahay, we forget our true identity. Abi nagyud nato ang atong sumpay sa atong mga pangalan, ang atong naabot, ining kinabuhi-a, mao na gayod ang atong pagkatao. Yes, maayo man gagamiton nato ang atong kahibalo. Yes, maayo man gagamiton nato ang atong kakugi. Yes, maayo man nga mopalit kitag mga butang ining kalibutan na. But remember, we need to balance. And most especially, ayaw gayud hikalimti ang tinuod nimong pagkatao. Because usahay sa panahon sa kabuang, dali na itong malimtan ang atong pagkatao. Sa panahon nga adunay tentasyon, dali ragayod makalimtan nato ang atong barunganan. Ug uban pa nga atong nagian. Oftentimes, we lose and forget our true identity. And that is why, sa unang pagbasa nga atong nadunggan sa San Pablo, nagpahimangno kanato nga kita kinahanglan magpabilin sa kamatuoran. Matod pa ni San Pablo, we are in this world, but not for this world. Kita nagapuyo pagkakaroon ning kalibutan na, apan dili kita para din hiniling kalibutan na. We have a true home. We have a true place. Ug dili kining kalibutan na. My dear friends, strip off all unnecessary names. Strip off all policy brought by sin. Then, we're directed to our true identity as God's love. Hubua ang dayan-dayan sa imong pagkatao. Hubua ang wala nga gikinahanglan nga sumpay sa imong pangalan. Hubua ang imong garbo.
hubua ang dili nimo maayo nga batasan. Ug kini, ug tungod niini kung imo na kining mahubo, makita gayon nimo ang tinuod nimong pagkatao. Sometimes adunay miingon sa ako, Father, pwede bang mobisita ko sa inyo? And I said, no. Ayaw. Maulaw ko kay pobre men. Maulaw ko kay wala ko ikadalit kanimo. This is my family. Maulaw ko. Sa dihang akong gisultian ang akong mama, nga nadunay mo bisita miyo si mama, yes, padul nga. Iko, ma, mauwaw man ta. Miingon siya, ganong mauwaw man ka? Ikauwaw bagod nimo nga pobrita? Ikapauwaw bagod nimo kaming magginikanan nga ing anira? Unsaon man, ug maura niyang naabot sa atong pamilya. Unsaon magmao ni hitsura sa atong balay. Unsaon man ug mao ni ang atong pamilya. Ayaw kalimot nga nagdako kaning pamilyahan. Ayaw kalimot nga nagatubo kaning balaya. Ayaw kalimot sa tanan nga gihatag kaayo sa imong pamilya o imong balaya. Ayaw ikaulaw. And then, because of that, I said to them, yes, bisita sa balay. Mao niya mong pamilya. This is our family and part of my identity. Kabahin sa akong pagkatao, kabahin sa akong pagkapari, ang among balay, ang among pamilya, ang among kultura. Because tungod niini, wala na ko maulaw. May sungkod ni Kristo, again, our life is a long journey of being stripped off in death. Most of the time, we base our identity on our physical appearance, on the things that we achieve and we have. Oftentimes, we lose our identity with our Creator. In the mornings of our life, sa makabuntagon sa atong kinabuhi, we are building our names, and even we're building our future. But when the sunset kung mabot na ang kahaponon sa atong kinabuhi, kung mabot na ang kagabion sa atong kinabuhi, nga mubiya na kita nining kalibutan na, walay lain kitang madala, kundili ang atong kaugalingon lamang. In the book of Job, he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Ningon si Job, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag, ug siya usab ang nagbawi. Sa panahon sa kamatayon, ang atong mabuhat, kalimtan na sa dayon, bisan ang atong pangapangalan, dili na pagalitikon. At that moment, we're able to recover the true identity in God, our true identity with the risen Lord, our true identity with Jesus' resurrection. So my dear friends, sa atong pagpadayon ni Santos nga Misa, in times of this pandemic, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kahadlok, sa panahon nga dili nato makit-an ang atong kontra, please do remember, don't forget your identity and remain your identity, sons and daughters of God. Amen.